Mga bata, ania ang programang maghatag kanimo og mga sugilanon, leksyon ug mga pagtalunan gikan sa balaang kasulatan. Story time. Matag adlong Sabado, alas 2 sa kahaponon, dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong mga kapaglaom. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan karos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunuon ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kapaglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Mag-ampo o mag-aawit kita, tahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Mayong buntag kapag laom, no? Praise God nga sa gyapon gitagaan ta og lain nga opportunity sa paghimo sa atong programa ang pamalandong sa kabuntagon o kini si kapaglaom choose nga makig-uban kanimo kapaglaom sulod sa pagpapangalaman. And thanks God again paglugway sa itong tagsa-tagsa kinabuhi magkanag katang ni mga taknaa magpulitan sa ulog sa itong Independence Day, no? Kalayaan o as well as sa mga panalangin kanunay nga tagana sa matag-usa ka nato pasalamatan kita ana man sa mga pagsuway sad kung sa mga eksperyensya nga atong sugutan matag adlaw. Panimbaya diha ang kapikas sa kinabuhi kapaglaom official mayroon si EG natusab sa akong igsuon, no? Padulong na dili sa Cebu kauban sa iyang mga pamilya. Okay. O mayong buntag usab sa ato mga kapaglaom nga gikan sa kamotes, no? Mga Miao family, Cartagena family as well. Mga aganan, I don't know kung napa. And of course, mayong buntag ngadto kang kapaglaom LG and kapaglaom love, no? Sa ilang umaabot unya. Congratulations, no? Sa ilang umaabot nga kasal. Mayong buntag kaninyong tanan diha. Mayong man sa itong mga layman, atong mga newly baptized, dinhi sa itong dapit o sa tibuok kalibutan. O mayong buntag sab ngadto sa itong mga kaigsuunan sa sangi, sa luray, o sa diin pa nga dapit. O mayong buntag sa atong mga kasilinganan as well diha sa sangi Toledo City. Mayong buntag kaninyong tanan. Okay. Ang atong uluhan karon kapag lao mao ang mahinungdanong mga tanod sa influensya. Atong teksto makita sa Proverbs 2 versikulo 20. Dinhi nagingon, aron ikaw magalakaw sa dalan sa mga maayong tao,
o magabantay sa mga alagianan sa mga matarong. Okay, atong ang yun, ang balaan nga espiritu nga makikuban na to karon ni taknaag kapaglaom magamputa dalaygon og salimbahon nga Dios nga ikaw ana sa imong mga trono. Uno sana nagapasalamat kami sa imong dakong gugma nga imong gipadayag sa matag usa pinaagi sa paglugway sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Imo kaming gipukaw nini buntaga o midangat kami nini mga tagnaa. Ginawa mong gihangyo na mutugyan diha mong tagsa-tagsa ka ulingon. Nga imong lamdagan, imong hikapon mga unahon na o kasing-kasing aron sa ingon no Dios. Among kining masabtan o mahigugma kami sa imong mga pulong. Aron sa ingon magalakaw kami sa dalan sa pagkamatarong ubos sa imong mga kabuton. Amo kining gitugyan, isalig diha kanimo ang tanan, mayngon man among mga kapasayloan sa mong tagsa-tagsa kakasaypanan, tungod lamang sa gahong ngalan ni Ginoong Hesus kami nagaampo. Amen. O sa dili pa kita mo padayon ngadto sa unahan kapag laom, ato kining paminawan kining usa ka malaumon kayo nga lawiton. You face the mountains of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. Just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time all the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Instead of asking why did it happen, Think of where each can lead you from here. and as your pain is slowly easing, You can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. when answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe
We're back paglaom sa atong programa ang Pamalandong sa kabuntagon o kinighapon sa kapaglaom JC, no? Atong sugdan sa pagbasa ng kapaglaom. Kasagaran mahitabo nga diha sa mga kapunungan sa eskwelahan adunay duha ka matang sa mga tao kadtong nagtinguha sa pagbuhat sa matarong o kadtong nagdasig sa uban sa pagsulod sa dautan, no? Mao gina usually duharam gid na gid kini musupak ug muyon. Okay. Sa pakiguban sa mga walay pagtagad ug mapatuyangon sayon nga tan-awon ang mga butang sama sa ilang gibuhat ug mawad-an sa tanang pagbati kung unsay kahulugan sa pagkahimong sumusunod ni Hesus. Bantay ang imong kaugalingon ni ini nga usa ka punto. Ayaw pasagdi nga maimpluwensya o may pasalaag kamo sa mga tao nga inyong nasayran nga ang ilang mga pulong o mga buhat dili bahin sa Dios. So, bantayan na kapaglaom. Sa ingon ni ana, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Makita na sa Matthew 7, versikulo 20. Nagtinguha si Satanas sa paghatag sa iyang espiritu sa matag usa ka kalag nga wala magdugtong kang Hesukristo ug bisan kinsa nga magdumili sa pagigdugtong kang Hesukristo madala ngadto sa pagigdugtong sa kaaway ni Kristo. Adunay mga tanod sa influensya nga magbugkos ni ini nga mga kalag o magdani sa ubang mga kalag pinaagi sa tawhanong influensya. Hangtod nga sila mahimutang ubos sa paggahom ni Satanas o mapasalaag ang ilang mga tiil sa sayop nga mga alagianan. Kumun kaayo kini nga mga katalagman ngadto sa tanan. Matintal ikaw sa pagpili sa imong kaugalingong dalan o sa imong pagbuot. Usually mao gini mahitabo labi kanang pasagad na pud kay ka sa imong kaugalingon, no? Padayon ta nga wala nay pagtagad sa kabubuton sa Dios. Ayaw tuguti nga adunay bisan unsa nga butang nga magdani kanimo gikan sa buluhaton ug alang sa eternidad. Pag kinabuhi nga mapadayunon subay sa kabuton sa Dios o ipahaom ang imong kinaiya sumala sa balaang sumbanan. Importante jud kay kinaiya kapag laong, no? Now, kung magkinabuhi ka nga walay matngon ug walay pagampo, siguro gayud nga tukbon ka sa kaway nga mao maghatod kanimo sa sa pagpakasala. Tinuod na. Busa magsalig ikaw ibabaw sa patukuranan nga bato, kahoy, dagami nga pagaut-uton sa katapusang dako nga adlaw. Ang matag usa ka kasing-kasing matandog o madani ngadto kang Hesukristo, ikaw mahimo nga tinun-an sa kasulatan ang Espiritu sa Dios maghatag sa mga butang sa Dios o ipasabot sila sa kalag. Ang bulawan nga mga tanod nga magagikan sa mga kalag ni adtong maghimo sa Dios nga ilang kusog pinaagi sa mga tanod sa influensya ngadto sa ubang kalag ug magdani kanila ngadto kang Kristo. Mao kining buluhaton nga buhaton niadtong nabutang ibabaw sa patukuranan bato. Bililhong material kay sila mag-abag kang Hesukristo. Okay, dalaygon kayang Diyos intak na kapaglaom. Adin sa makausap iya na sa tanggi pahinumduman, no? Actually it's a warning kung imo ni basahon ang prior to this verse 19 naghatag ni og pahibalo si Haring Solomon diri, no?
No, actually, duha ra magyud ka tao, duha ra ka klase nga tao ang gipunto diri kapag laom, no. Ang naghatag ang proverbio og actually choices. Ikaw mo pili ngadto sa pagkamatarong sa dalan o magsubay sa dalan sa pagkamatarong, or kung dili ka magpili, dili ka baton o magbantay sa mga kagalingon, it would lead you to destruction. So adto ka, duha ra mo pilian, ari ka sa mga ayong tao o sa daotan ng mga tao, no. Okay, mao na siya ang pinakapunto ining maong teksto kapag laom, no. And again, si Haring Solomon nagpasidaan, no? So kung nindot jud kayo, mabitaw na sa makita po sa Proverbio 22:6 nga train up a child, no. Sa bata pa ato ginang bansayon atong mga anak nga aron sa kadagkuan ni dili na basta-basta mahimulag nila, no. So kini mga basahon labi na kining proverbio kapag laom, nindot kayo mga tambag ni ini, no, kinahanglan kay nato pong mabasa, kinahanglan nato nga mahitisok sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, no. So Haring Solomon pilmero din nag-explain siya sa negative side in which manggod nga by the time nga imong mabasa nga kanang dunay mga pagtulon, dunay mga pagpugong, dunay mga pagpahimangno, no, sa maong mga teksto, mao na siya. But kung imo siyang i-receive as a positive, no, kanang sa panahon unya nga magasubay ka sa dalan sa pagkamatarong, no, mulid pud nito sa kinabuhi nga dayon, no. So kana ra to follow the choice and habits of great men, mao na siya sa Proverbio 2:20, no. So mao ni ang God's protection and prosperity nga anha ra gid makita, no, sa mga basahon, no. Para makita na sa kung imo padayunon na pagbasa, makita na sa 21 hanggang 22, no. So ang definition of good and bad is not by culture kapag laom, no, or interpretation kanang pag-interpret, no, or preference, no. Ang glorious sa Creator, ang kahimayaan sa Ginoong Dios mo ni maghatag og simple kay nga butang ngadto sa mga katawhan nga magsubay sa pagkamatarong. Okay? So the only key ang pinaka-yawi ra gud kapag laom aron imo kining mabatnan or imo kining or masubay pug ka, no, sa mga dalan sa pagkamatarong aron imong mabantayan ang imong kaugalingon kapag laom, ang kaalam ra gid, ang balaan nga kaalam nga maunay yawi, no, sa pultahan ngadto sa dalan sa pagkamatarong nga imo angay nga subayon ug mao nay gusto pod sa atong buhi nga Dios nga imong subayon, no. Sa atong nabasa gipahimanon ta nga matngunan nato atong kaugalingon or bantayan nato ang atong kaugalingon, no, while we are nagkinabuhi ning gubot kay nga kalibutan, no. Adunay daghan kay mga tentasyon sad as well, no, nga dunay mga panahon na dili nato mabantayan, dunay sa mga panahon nga dili sa ginato makapugngan, no. But mao lagi na kung duna kay giya sa balang espiritu, kanunay kay gaampo sama sa atong nabasa, wala kay pag-ampo, wala kay pagtagad, dali ra jud kay ka mapintal. Pero manangingon po sa basahon nga kung imong suklan ang yawa mo karatil po na og dagan pinaagi sa pagduol, no, sa pagsangpit, pagampo. Okay? So mao na ang ato ang pinakapunto, ang kabalaan nga kaalam ug asa nato na makita or makuha kapag laom wala gilain gud sa basahon, balaan nga basahon nga mo'y hatag kanatog kaalam sa langit nun ng kaalam, labi na niining basahon sa proverbio kapag laom, no. Ting pag mga ninduta jud kung ato ni tun-an
no, if it enters sa atong kasing-kasing kunya para nimo nindot na kaya nga paminawon, surely it would lead you to kanabang ngadto sa kinabuhi nga dayon o mao imo ni makinabuhi, no? Mao ni mahimo nimong giya, no? So nindot kayo, no? Og sa basahon kapag makita nato mga great men, dunay daghang mga maayo kay mga tao, doon na po yung mga maayo diha nga before dili sad sila, no, or dautan sila, no, like ni Saul, no, dautan nagpersecute sa mga magtotoo pero kay gipili siya sa Dios, no, so mao na wa gyud mahimo, nagnahimo siya na nga kanang dako kay nga pagtulanan. But ang pinakanindot o pinaka greatest na example kapag lam is si Ginoong Kristo, no? So ang balaang kasulatan nagapadayag, no, nagapahinumdom sa matag usa nato ang mga kaagi, no. Again, ang nahitabo kaniadto kapag laom mahisusama sa atong mga hitabo karon, no. Doon yung mga nindot na mga maayo nga mga tao nga nagalakaw nga nasayop sa as well, pero tungod sa grasya sa Dios nga mana ni dool sad siya, sila na usab. So mao na ang atong punto karon nga taknaa, while we are still living in this sinful world, no, doon natin dako kayo nga paglaom nga kanang mahisubay puta sa dalan sa pagkamatarong pinaagi sa pagbaton yan ang balaan nga kaalam nga gikan pod sa balaan nga kasulatan, no. So hinaot pa nining hamubo kay natong pagkigabahin sa maong punto kapag laom atong mapamalandungan sa atong tagsa-tagsa kakugayon nga bisan pa man sa atong mga kasaypanan, bisan pa man sa atong mga kaluyahon, adto natin dako kang paglaom tungod kay dunay Dios nga una na higugma kanato sa matag usa kanato, yun, no. So kinis kapag laom GC nagaingon, for wisdom is better than jewels. Makita po na sa Proverbs 8 verse 11. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Visayan Conference President Kapaglaang Pastor Charles Nugra, our Communication Director Kapaglaang Pastor Lilod Arangues, Station Manager Kapaglaang Pastor Efren Ortiga, and of course atong Production Manager Kapaglaang Pastor Dwayne Morphy Clibas nga mo ato ang nahimong technical karon, no. Salamat kayo Pastor, og sa tanang mga media missionaries sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong istasyon, no. So mag-ampot Salamat Ginoo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpahinumdum sa matag usa kanamo nga ang pagpili sa maong mga desisyon anaa kanamo uban sa imong tabang Ginoo. Hinaot pa na samtang kami magkinabuhi ning gubot kayo nga kalibutan, ikaw Ginoong Diyos magagiya sa matag usa kanamo. Limpyuhi among tagsa-tagsa ka kasing-kasing aron sa ingon takos kami Diyos ng bodawat niya ng panalangin niya ng dakong grasya, no, labaw sanan kanang kinabuhi nga dayon nga imong gitaganan sa mga matarong. Tabangi kami samtang kami nagkinabuhi nga mahimo kaming magmalig-on sa among pagtuo diha kanimo ug mahimong hayag ngadto sa mga katawhan nga wala pa sa kamatuoran. Tabangi ang matag usa, diin baton kami Ginoo yan ang balaan nga kaalam nga gikan sa balaan nga kasulatan. Dasiga Ginoo ang matag usa sa pagtuon sa mga pulong aron sa ingon amo kanang mahimong gabayan samtang kami magkinabuhi ning kalibutan. Kung amo kining gitugyan isalig diha kanimo, maayong man ang kapasayloan sa mga kasaypanan,
Kami nagaampo tungod lamang sa gahong ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa minsay sa paglaom nga si Hesukristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.